Anyang aki din! Wow, nagmayati kamera na day ta cellphone mo dindo. Tamno adaman mo ti pakakit kita ti masusweldo. Tani, na ibang ko maamin na. Ay, nasaya at ata na ibang ko. Siyak ngay, awan pa'y apulos ti na urnong ko. Idinto tamano at awanin ngagtarab-trabaho Ay nawan, adda ni bangko ngam saanin ang mabalin ang maiwithdraw. Anya, kasano? Time deposit? Ay, nasayaan ko ano at the time deposit ko. Anya nga rod ngay. Ay naigatang amin iti makan. Kanamumon ti nakaibang kwan na. Ah? Sika at talaga. Anya ngay nga rod, nababamat nga minti sweldo. Wen nga rond, nga magana sa latan Basta isa miramot nga gatang iti usar. Tapno at pakakit kita, iti purdiya. Dayjay man ni nanang mo, pictuream ka di dindo. Aping agkatawa ka ngay, Rudy. Sigurado, agungit mananda dyan nung makita na nga alaan nyo itilitrataw. Apay, di na kaya't ayati mapikpicture. Ay grabe Nung makita na picture, sigurado at idugman ng speech na. Anya? Wen, kas dyan ni nanang ko, ngambay aman ta picturak. Tapno adda ti makatkatawaan. Ina, saan nga rudan din do? Amangan no makaungat kada kayo. Ay bay amarian. Sana bali. Just for fun only. Anya man nanday takat katawaan nyo dita ha? Nanang, kita man da ito Hinalaandak manan itilitrato ka nagalas. Imbag kumano saan nyo nga inra na idi agi subsubo ak iti tinapay. Ay na, sabali tilang hayo dito nanang. Ay na, day tatijak kay kayat kada kayo. Agtugtugaw lang dataw, nga mangpitpicture kayo gayam. Ay ibalong kung topay data cellphone nyo. Ni nanang man, killjoy kayo talaga. Tapno dati remembrance. Oh, remembrance. Adulamin data. Katuman data dita cellphone mo. Ay na, bayan nyo nanang. Sa nabani, tasyak lang ti mangkit kita. Ay na, makita lang data cellphone nyo. Dadaulang. Tapno awanin ti pag picture yaw. Apeng agong ungit manin ni nanang yu itay. Ay na, inalakla ang itilitrato na. Yung kastauna itiungat na. Ha, nako. Ay lalaki din ni inang yu aya. Basi labanag, umalayan na pagungungtan na. Huwag nga ro tatang. Di la nagbaing nga agungit ungay. Ijay ka duwan titaw. Apay, anyaya ti parikot na iti picture na. Ay na, jak man amo no apay nga minakas JJ picture na. Nakaalasmot nga min. Ah, ay kaskas daw ay data. Siyempre, nagalas hindi personal. Iso nagalas mo't tilitrato na. Anya? Anya manalter aramidom di tamarian. Pitpicturean na kanya. Ala, saan na? Adala ang kita iti YouTube. Ay na, di nakpagpungtutan. Taamangan no maitupak ko na ita cellphone mo di tanalawa amuging mo. Da kayo mo't nana. Saan nga rod? Kita lang iti YouTube. No adda ka barbaro post da adrama iti gasat iti biyang. Wano jay anya lakit din. Tadenggan tayo man. Ay, amamu kayaw. Day talamang pitpicture ti amu yung aramidan. Kasla jay kalalaingan kayo amang ala iti litrataw. Ay napasinsya kayo nana. Sana bale, saanin amaulit ti panang picture mi kada kayo idi. Da kayo umot ngamin, Marian. Amuyo na ungot ni nanay yung nga Emma. Alalaan nyo pa ilang itilitrato. Dadindo kan Rodi ang amin. Kanayon da pagpungtutan.
Ay, anya lakit din aya. No apay mat ngamin anaungat ni Nana Emma para dayjay lang ang abanang. Kasta una yun ti panagungot na. Ay, jakmanan mo. Kagura na launay nga rod ti kamera. Umlakak nga rod no malaglagip ko tilanga ng agong unget. Saan kit di amangan? Jelatan agong unget tinararamid na. Dayta nga rod. Ay na. Talaga ajak maawatan ti ugali na dayjay nga ikit mo. Nanang, kita nyo ka di dahi teletrato yun. Kasla kayo sumpi. Day tatikon ko kada kayaw. Mangpit-picture kayaw sa katawan. Apay, panagkunayo mat ayakit napipintas dagiti litrato yaw. Apay, ti kunayo ayakit mayat day tangar aramida niyaw Jay to pay president kat saan aday tater aramida na. Amoyo mat ayan nanang. Apay, nakasarsarita yo ayan ni president tayo. Day tati paglaingan niyaw, ti sumungbat. Ay kat sungsung batak lang mat ay ibagbagayo. Nita, sumungbat kayo pay lang. Ay talagang awan respeto yung inanak. Ani? Ay, masurunak dita nga ugali yaw. Imbag kumama, numayat day ta cellphone. Amangan mo no day ta jay talo ti sangaribaw. Nanang, alam mo na, Luston, pasensya ka yun. Saan kayo nga agunget, tani? Agkakanatan ti bagbagayo. Kunamlano asino analalaing amang picture. Haya, Ay na, apay ayamanin Emma. Saan amalmalpas na ito testimonyam? hay, dyan nalaing anak mo Jay lang picture ter aramidin na. Sa dakat katawaan, nonsense nga ramay. Ay salbag kamot alaklakayan. Apay tagkatawa ka. Ay, nonsense mo na ito, panagong uwit mo Anya! Kisubay, para dahi talaga banag, kasta una yung tiugit mo. Dagong ugit kayo tayo bagay. Sa ita, agong ugit ka marin dito. Anya ngay, sumangat ka di balay darudeng, tamapan mo ituloy tayo agong ijay. Kaintol malpas, sumalog ka manan ijay balay da ipag-idna, tayung ka manan agong ugit ijay, kapulaeng dita, panangalad at litrato. Ay nako, makatitilingan ni tilapayag dahi ta panagong ugit mo. Isa pa nga asim man Emma, tumanla ka mamay uri a pagbilang. Pag ginala mamit talapayag dagiti kabalay mo Anya! Ay na, agnervyosak mo din dong. Apay ka di manin, Marian. Katno kasta unay ti unget itay ti inam, gapo ijay picture na. Ay na, mo matin ti ina, isa di mong ikan kanu. Kas di gayam ti inam no agunget iti kasta unay. Ay, grabe tiyo na pa siguro tilyon. Ay, naimbag ta saan akas di ni nanang ko. Amo pa man kininana. Kasi lagsakit no alaan iti litrato. Saan mat siguro nga agunget, no di mo nga katkatawaan tiladawan na. Ay na, kasano dya kagkatawa ngamin? Kat naalas amin haladawan na. Sabsabani tirupa na si ka. Anya? Katuan mat, atiwan ni tatang. Nagmamaya iti litrato ni tatang. Ngaputaan mo na ti umisam iti kamera. Ngam ni nanang, ay na, madadail ti rupa no makita na amairuwar ti cellphone. Tatang, nanang, anakin nyo kano da marivik iti kasal. kaano aya ti kasal da? Inton katapusan da iti abulan, tatang. Kay una, Ay na, ibagam amang birok dalatan iti sa balay din daw. Anya? Taampay mo't nanang. Ay kayat, nagado ang mabalinda nga alaan aninang kaninong da kami pailaan. Ay ka talaga siguro ang kasta, nanang. Ada siguro tinakita na kada kayo kinitatang ang nagustuhan da. Isong inalada kayo aninong kininang da. Ay, sigurado nga adumanon ti kamera. At dapat nga ta video da. sigurado anya ko matimadingay.
Ay, Ay, ay na. Ibagam nga uray saan nga ron ani nanang mo. Ti alain da partner ka. Mangkita da iti uray balaw basta napintas uno tayo single. anya! Way, tapno kabayatan ti panagmarchame. Saan ko laki binayin? Iggimak ti siki na. Anya! Ay na, tapno saan na sa bali ti partner ni tatang, umanugot kayo, nanang. Ay na Emma, di ka man agdumdumog dita. Ay na, adu nga ron dagiti ag video kun agkam kamera. Ay na, sana bali Apay, si kaya tel alaan dat ladawan. Ha? Ado, ti pitpiturin da. Saan laga si ka? Pag anuda ka pa yung mga picturen kumangay. Anya! Kay sumay, nagalas mo na taruba. Pinapintas na kalabas si make up mo. Ay salbag ka mo't ang taon. Nagsasaw ka, kasla di nakasawa. Ay na, kung kunak lang. Mana, ag-isim-isim ka kami. Tapno ma-enjoy mo na itong aldaw. Ti panagninang, kin panagninong ka. Ay nanang, tumakder kayo di tantaing kayo makipicture. Kitaan nyo man da kayo lang tawan iyan. Ay na, ibagam ngaminin a husto day tan picture taking. Ay na, da kayo met nanang in kayo kidding. Ay na, masapul ngamin ay aday ta picture taking aday ta. Nagadaon tila dawan may. Ibagam kidin tamangan tayo. Ay na, nabising kayo aya. Saan makit day? Matlagayam. Alan in kayo nga rudan. Ay, atula amin gamin day ta. Surun kon. Ay nananang, moment na kita agasawa da ito eh. Isuasan kayong agungat-ungat. Di nyo dadailin daw da. Aw, anya man hindi takat katawaan nyo di taro day, Marian. Ay, dahito ibubuyain mi nanang. Anya, wanaw jay ladawan ko idi kasarda marifet. Saan nanang? Adalang din buyain mi ako mi day. Iso tikat katawan may. Ha, sigurado nyo lang. Tano makita ka jay ladawak tikat katawaan nyo. Ang mga no ibarsak ko day ta cellphone nyo. Ninanang, agungit kayo manin adagos. Dahito na kita nyo. Komedi day ito buyain mi kininsan. Pasensya ka na insan. Nakangag ka man na din na oras ka ni nanang. Ay na, awan anyaman na insan. Amo kun ti ugali ni Auntie Emma. Indo, ala uman gayam di ladawan da na Emma kanta talfon. Ladawan da ijay. Ladawan da idi kasarda marivik. Inyala akon ay iti frame, tapno oray i-display da iji salas, wano iji kwarto na. Ay na, i-display ang sasawam. Amahan kit di ano pagsangpet ko, kat agungot man ni nanang. Saan mo't siguro? Gaputan na pintas day taladawan da. Kita am ngamin Ha? Ay wala niya. Kasta unay ti kapet na ititakyag ni tatang. Di mo ngamin manin katawaan, ang mga no agungot manun. Ngam in fairness maya tiisem na Himala. Ay na, day talaang tinakaisem aladawan na. Jedaduma, sa bali tikit kitaan na. Jedaduma, nakamisuot. Iso aday talaang ti pinadevelop ko. Naimbag nga ron tadda ti may sa anayaw awan amayat. Ay na, wan nga ron. Tanong saan? Awan remembrance da. Sayang mo't dagiti daddo maladawan da. Sapay ka tudo smile ni tatang. Dinadalang ni nanang. Gaputa agmismisuot.
Ada ti pakita kada kayo. Nuladawak mananday ta, oray sanog. Da kayo mat nanang, agunget kayo mananadagos. Kasano ajak makaungag, katday talamang katawa iti ladawak ti amuyaw. Ay na, kitaan nyo pa yung amin daytoy, Oh, adtoy. Oh, Wow! Mayat Ladawan mimut kinitatang niya. wen, iti kasarda marifik nanang. Anya ngay, san kayo kadi makaunget? Ay na, saan din do? Ay, nagmayat mo't na ito ang ladawan, may. Nagmayat ti panagkinibin, may. Kat no kasta una, iti panagkapit yun iti takyag ni tatang. Kat saan kayo kadi makaunget? Kadagiti ng picture kada kayo? Ay, saan din daw? Ay na, nagmayat. Iyig mo man, tamapan ko ipakita kinitatang mau. Oh, kita umday to Alfon. Kaslata artista niya. Wala, tagwapo ak akabay mo. Isomayat day taladawan mo. Si kamot, Alfon. Itaman pala, di ka makaungat itiladawan mo. Ay na, saan gayam ad akis ti agpapicture? Mayat kit di gayam tapno ad da remembrance. Kaya mga gamay. Hapi ngamin ang kastaunay ti uwit mo. Tunggal at damang picture kin ka. Sana balay taambukitan. Saan kun akabuteng ti kamera? Din daw, picturean na kami man kinitatang mau. Anya? Wun, saklutin na ti amayaw kit picturean na kami man. Nya, adula amin day tayo Emma. Kas kalaubeng. Ay wun tapno kasla idi ka-aklon ko pa'y laeng ti ayat nga indaton mo. Ay na, da kayo mat. Ala, agsimpa kayo kit din da picturean kayo. Agtugaw kayo dito sofa. Ay na, mayat nga agpaysuno ad daladawan ad da remembrance. Wen ananang, iso amanipot itan. No adda timang picture kada kayo, di yung ungtan. Kan, di yun limangan ti kamera. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, anya laki din. Isagsagot ka na kayo, ti Danmarks YouTube channel. At yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya laki din. Naglaing ka ninsan. Talaga ang malalaki ka. Bili bakon king ka. Siyak pa'y magte ko na minsan. Agasam mga minday takin na maskuladong ngay. Nagtayag ka pa'y. 6-footed ko naman. Ano yung 6-footed? Ay, sana yan. 6-footer? Ay, wala niya. Nagkamaliak lang iti spelling insan. Pasensya ka na. Naglisi ka dito pag na. Tagawid ako ninsan. Ay, saan ka mabutang ngagsubli? Dagiti 5 alalaki, adi nanog-danog mo? Oh, pagbut nga ko ma. Ora man pa isa nga polo da agsuble. San ko da kabutang? Nagturod ka talaga insan ah. San kan samot nga imay nagbuya iti pelikula bakay? Pelikula asasawam mo dita. Dagiti 5 lalaki a kinalaban ko dita igit ti kalsada. Ay na, amukon. 5 bas itay ni kumare kat na istorya na dayta. Di ka man lang imay nagbuya bakay? Ay na dondon, nagadutas asikaswak dito'y balay. Awan oras ko amapan mang buya-buyakan ka. Ay sayang. Di mo nakita no kasano nga inwasiwas ko ida. Sa ako to impurwak ija kasabaan. Ha? Husto daytan apa nagpasikat mo. Amon ti amin dito'y lugar tayo naturod ka. Naturot lang aya. Naturod ka napigsa ka. Nagmayat
itirik na ti kabuting da bakit. Lumabasak lang di ta kalsada, aglilisidan, agtataraydan. Sikat at talaga nila kay mo. Isoon ti pagtutungtungan da dito'y lugar tayo. Ay kat, mabalin nan ti agartista no kasta nanang. Bagbagay na ngagpaiso ti agartista. Tagasam nga'y dagiti 5 alalaki a kinalaban na idikalman. Nabuyang met ay tinapasamak nanang. Kano ada ak ijay sangwanan. Ay ha? Ison samot ti katuturudan dito'y lugar tayo. Saan aya? Kan ayan nagayam. Napan nagtrabaho nanang. Kunak man no adda dito'y balayaw. Agpa-autograpak kumakot. Nagpigsa ka talaga, paray. Agasem ta ka ba ilam abagkatin day ta 5 asako asiminto ay? Naglagan lang mo. Oh, siya, marigata na kamang bagkat tay may sasakaw, oh. Nakaapoy ka nga rin ka sa baray. Apay agpay so paray, ta nakapigpigsa ka. Puliming amin. Isukit asi ka ti inaramid da aporman, ta napigsa ka. Kan kabuteng da ka, dagiti daduma ka pintera. Agasem man, maminsan lang asit-sita mi na umasidag da nadagaw. Kasla tayo jayo. Nay, nakatugaw man itatamir ta. Naglaingan ta, nakalinong pa. Huwag nga raw, ipakita mantikin na turay mo pare doon doon. Timalyaw adagaws ni Mang Merto, oh. Kano, umasidagan dito niya. Umay dito entang. Ay, anyatar aramidam sigalakay. Agin ina na aklaeng baos. Agin ina na? Bawal ti agin na. Nagkunakin ka nga ginana ka. Pasensya ka na, boss. Medyo maulawak namin. Gapoy si Pudo ti Panawan. Kaya't mo tayo katanin ka, ha? Ay, saan, boss, saan? Nagsubli kayo ti trabaho. Tarasam! Uwan, boss. Mapala ka. Oh, makita mo tayo dyan. Agasa, bilibak ka talaga, Kingkan. Boss, ti awag na pa Kingkan ay taalakay. Nada makita mga sadot-sadot akakadwa tayo. Lakay man day tao no saan. Iba ka ma. Wan, sige, pare doon doon. Ang kamang kiti agkiwari ti simento. Ay, wan, mapana ka. Anak mo ni Dondong? Ay wan, may 3 anak ka. Ado ti magibagbaga akas la artista ka no, tas sikat nga man. Kasta aya, Kano ison sa ti porman niya. iso nga raw, Napigsa day jay nga anak ka. dabas-bastos na. Anya, Di na mo arespituan tilakay akas kanya. tapay, anya tinaramid na kun ka. Agin inalaak, tamaul-ulawak nga po'y ti Pudot ti Panawan. Agasem, ta sinitsitan nakit din nga inayaban. Adda siguro kayat na nga ibagakun ka, Ada, ngam apay anas ka na sitsitan nak ngay kailakaya kong. Tas lamo la agay-ayap iti aso. Ala, bay amparay, tabagbaga aktuman. Respita rin naman kumaati lakay akas kanya. Ay kuun mo ngamin, Ayan na nga, Jeswell, dom-dondon. Atoy, Ana, darasam ti mangyawa, tani, nagado tinasken abayada. kompleto dahi tan. Saan mo nabilangin? Amangan no adamat imbulsam. Oray kapkapan nak ano din bulsak. Ay, sika dondon, bawal ka nga aginom iti ara ka. Na. Oray nakla itudo-tudo. Tapno saan mo amalipatan. Jak malipatan. Anya laki di. Ha? Tandaan nama, no aginom ka iti ara, kat mabartag ka,
Saan da kanton akabuteng dito lugar tayo? Laglagi pom dayta. Agpainom ka man mo, paray. Takaswisweldo tayo mo, tinikan man. Awanin na tinabate ako wartak paray. Apay, inalamin ni Bagay ba? Ganyan nga. Saan ka madanagan? Kahit mo tarak, Wangar, paray. makitkitam day ta kantina. Ha? Adda nga tala ako da nga arak dita. Ada Kumasidag ka. Kanya kita ramidin ta dita, paray. Agulimag ka. Ha? Anya di katangan nyo? Ibagang mano sino Iso ni Dondon. Katuturadan. Kayan katatayagan. Dito yung lugar tayo. Miss. Agjejim ka di, manong? Damagampay lang. Di mo ka di makita dagiti nagdataklamas ko. Amom, no niya tiyar aramidin na kadagiti kalaban na, adeng. Anya ngay? Ipurpurwak na lang ida. Unay mo tanong kasta? No da makurso na da. Nas ka na maalam. Aywan, puno na ita, adeng. Jack kayat. Ti mapababainan. Nangagmaw. Anya kahit yung asawan? Ay, wait, nangag ko pare. Anya di niya rasaas na kan ka? Kwa, adeng. Kaya nakano ti arak kan sigarilyo. Anya nga arak ti kayat na? Jay, kanginaan ka na, adeng. Nanginamot at ibayad na. Ibagam na itakin ko na pare. Kwa ka na. Libre, no iso ka na. Anya, libre? Way, no kaya't mo nga agbyag ka pa eh. Pumatduam? Sana mang rabrabak tayo ta. Aming nga ibaga na, araramidin na. Ha? Ay, ala! O nya, magtad kan? Umawag ak iti pulis. Ay, di mo ayam mo, nga ultimo pulis kit, mabutang yung na. Pulis gaya ma. O sige, mangtad akong iti arak ng sigarilyo. Kasta. Saan ka madanagan, miss? Tanod to sa bali amang buting kang ka. Ibagam lang ka kami, ha? Awan mo ti sa bali amang butbutang kanyak ditoy. Da kayo laang. Jak samot maurayan ni Dondown. Jak man amuno sa dino tinapanan na nanang. Naska na makasarita. Taibabain na kun nga inana. Imbabain na kayo? Tapay. Agasaman, tasinit-sitan na lang kanaw di kumpare kalakay. Nagipulong nanang. Wow, kat saan anasaya tikas jay agalad ni Dondown. Ay kat talaga nakababain nanang. Lakay? Sit-sitan na lang. No ayaban na? Sumipngatan nanang. Urayin nyo kadipay. Ay, saan kun nga urayan? Tamapanak mo't agluto iti kanon mikin ni tatangyaw. Agsubli kayon tulangan inton bigat nanang. Awan ka diti trabaho na inton bigat. Awan nanang, Domingo inton bigat. Sigay, agsubli ak inton bigat. Masapak tao. Pare, medyo nabartayo ako na. Ika kiti manubay lang nga baso day tanay mo. Abay, siga, pare, saan ka pa yan nabartay? Makatagdirak pa lang limpyo. Ang kita, Saan ka pa ngagbay sa matwang mo ta, pare? Basit pa lang, di tanay ta. Nagpigsa mo nga minto arak ngayon tad ka data. Hindi aglak-lako, pare. No, kaya't mo, itangad ko pa ya. Ay, mabartag ka na dago sa pare. Sara ka mabartag. Uri kita. Ay, sas, intangatan nga paiso. Ay, pare, Uston!
Dandanin na ibos na pare. Sanang panabantag pare. Ay, biliba ka talaga king ka, pare. No arak lang, ngawang kanya dayta. Pati arak, napigsa ka. Saan ka mataltalaban, pare? Lukat ang pwede tamay sa. Kayat mo, bay? Gayak pa Ay, aguray lang nga rod. Lokatak, pare. Ay, nabarte ka talagang dondon. Ayan mo. Abayasan gamot din na agdagdagarin. Ada dito eh. Ay, yakon may mulaga dagit ay matak. Sa dinotel mo. Ito isang wana. Handa ka malaga dito, pare. Habi nga ito, saan gamot din nga agkatawa? Sana ka makakatawa pare. Siya kasi kaya't ko ti agkatawan no kasi mabarte ka. Wala naman ti nakakatawa. Nana. Hanya na dyan. Paray, sika ka nila ita agsing-sing lang. Adan samot makasangsangit sino na dyan paray? Dum-dum, sika na ita agsangsangit. Eh, paray, agan ano kan? Saan ka ba sinagsakit Ada kim magat king kala mo kuno ko taon paray. Ayan na da kurek. Saan ka mo agsakit akas da? Apakan ni bagatag itatawa pinasakit ka paray. Ay sus. Kasano ka mapasar dengan nga paray. Hanya nga hindi dita. Kayo mo na gayan dito. Ay, bagda ka. Sangit mula sangit ni pare doon daw. Andiyak mo mapasardangan. Isukit ajak kayat amabartag dito at tao. Tagsangit no mabartag. Ay, kaya't mo asawan mangmangit no kasta mabartag maray. Wan, kita man tilangana. Ay, gusto na tanay, mangibabay ng tilangan baray. Oy, agawitan. Mangibabain ka. Ay, sos, nay. Naisbuan na pa yung pantalon na maray. Kunapon kat. Inaramid mo manin san arumbang ngaramidang. Salpag kakiti. Na, sabi ikarkaro na tiagsangit. Ala, magnakan. Kasano ang magnakit? Agtad-tad-tad lang disbo na maray. Ay, sapay agari bungbungan lagi kita tao. Aglama man balang. Ay, mabayin akon. Naan, sapay impig sonon. Gustong ko na nai. Guston. Hindi. Kinidal mo matan maray. Ay, kasano maruruda. Kanya lagi din maray. Sumargan ka na. Ayan ni Don Down. Day taman na nang nakaigda pa ilaan. Ay, Don Down, aldawan. Saan ka ba pa nagtrabaho? Mabay na ako nanang. Taapay. Ay nananang inaramid naman nandiya inaramid na idi ang nakaibabainan na. Nagbartek manan. Katwan, nagsangsangit kasta unay tirungaab na. Ay unay matan. Hindi mo nastoryaan bakit. Ay, mabain ka, taiso tipod no. Ano mabartag ka, mangmangit ka, anyalakit din. Bueno, papagayam,
ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, ditoy drama tayo, anya laki din! Isagsagot ka na kayo, ti Danmarks YouTube channel. At yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya laki din! Tatang, sumbre ka ko niti trabaho. Maan kan tulat ta nalpasa ko na nangad. Ay di ka manin agbartag intun malpas ti trabaho yaw. Diretso awid ngamin maryaw. Wen ka di, tatang. Agurnong kakit di iti para iti agbaling nga asawam. Anya nga asawa? Parikot laday ta, tatang. Ay na, di kagsaw iti customer yaw. Para makita Kita man intun makakita ka iti nalapsat a balasang. Ang mga no agmulagat dagita dadakkel a matam. Ni tatang mat, agpada talang mat dadakkel ti matana. Una, ngam no di ka mga asawa. Ay na, atiwon ka anak ko. Gaputa uray dadakkel dagiti mata. At dati ina manangayat kanya. Anya. Apay nga minadi ka pa ilang mga asawa, Mariaw. Kat lagpas ka niti kalendaryaw. Anya lagpas iti kalendaryo mat ngay bagbagam. Kat no 30 ti taon mo, Mariaw. Baya mo ta sa asawa. Saan tumot lang ang makisurot kanyak inton matayak. Ay na, gagangay na iti biyag. Anya nga ti kayat mau. Agkuy-kuyog kayaw, oray sa dino ti papanam. Kasta ka di ti kayat mau. Gatwa na, asawa nga rod. Rumbang nga rod akadwaan na akanayon. Napay pare. Saan mo ka di akayat? Akanayon mo akadwa ti asawam? Sika talaga pare Maria. Alangan mo't aging kay JCR katagkuyog kamay. Lagi din. Agtrabaho ka. Ang mga no agungat ni boss, inton makita nang agsarsarita tamanay. Ala pare, sikan tumot ngamin. Dito sa asawa ti bagbagam. Kat isumot pare. Mga asawa ka ngaminan. Ay na, allergic ko ti babae. Ala, agtrabaho takit din. Saan kan asumana udita? Imbag nga malam mo, Nana Marsay. Nagritira kayo gaya man. Una na, ay mangtad ka man kititi may isang arak, agas ti bannog. Ay, awan nga min para masahe man niya. Hi, Mario. Ay. Oh, limot hayra, tasumungat. Kamusta kan, Mario? Manumanan abulan ang saan ta nakita Kamusta? Ay, kat mayat lata, nataar lata met. Sana kimupas. Nataar ka ngagpaisaw. Numawan mo't nobyam. Awan serbi tigagat kan taar, no awan asawa. Mabalin ka de, adi ka makibiyang iti saritaan me, Nana Marseng. Ay na, Mario. Bayam lata ni Nana Marsing. Pudno matimbaga na. Anya? Asa-asawa. Awan tumat lang ti mal-ala dita. Ay, nabartag ka manan, Mariaw. Oh, my father. Why are you gising pa, ha? Timbagak mat kan kaasar dengamon ti panagin inom mo iti arak. Maasi ka kumamot di tabagay. Kasta talaga ti biyag ti single, tatang. Saan na balitawan mo't asawak? Ay tangarog, agurnong kakitday tapno mga asawakan. Bareng tumino kamit baset. Inton adan asawam. Yang asawa. Diya kaya ti mga asawa. Mga no siyak to ti agbalin nakaasin ton mga asawa. Mga no siyak to ti agluta. Aginaw. Aglaba. Agraman underwear na. Palaba na. Ay, pakawan tatang. Ay kat gagangay na Asawam nga rod o ditulungam. Anya nga rod ti kayat mau. Agbiag ka akasla aray Oo na. Iso nga rod nga dahasawa. Tanda mga sikaso kada tao. Ay na. Katulong nga rod ati birbiro ka Mariaw. Saan nga asawa?
anak ko niti trabaho, bakit? Sikan ti makam mo dito balay. Wan lakay. Ay, wan. Anya ka di ayat ikayat mo asidaan inton manam. Urayan niya, bakit? Awan mo't masida nga urayan niya la dito. Sika talaga, bakit? Adakan ka na? Nuan niya ti adda, di iso ti ilutom. Wan lakay. Ay, wan. Inalam ka din ti balon mo? Un bakit? Adda ni ti bagkaw, mangan kanton ay, ton madamdama. Ay, wan lakay. Danag mon aya. Ala, mapankan iti trabahom. Katagan nad kawan. Un bakit? Inak nga rudain. Mua, chup. Oh, pare Mariaw, apa yan naladaw ka? Itay pay lang agong unget ni Baus. Naun nga rod pare. Nangubrak namin. Di nakmat riniing ni tatang. Ay na, day tantumot nga main. Kunakmat kan ka, di kag barbartak. Aguri ka, apay ngawan ti bagmaw. Apay, saan ka nagbalawn? Saan nga rod pare? Awan pa'y ngamin naluto amakan iti agsapa. Sa anak to pa'y anamigat. Anya? Ay, kasano daytan pare? Anyan to ti ka ng ngayon tonal daw. Makamuditan na. Ay na, daytan ti bagbagak pare. Nuadda ko maasawam. Sigurado nga dagluto iti kanam. Ang mga nuadda pa'y nang banyuskin ka. Kaslasyak. Insaganan di bakit ko ti balon ko. Tanada ka, maninday ta sa asawa. Mala, agtrabaho tan. Ang mga makita na tan ni boss ng agsarsarita di tawi. Agpungtot to maninday jay. Kasano itan baray? Agawit ka kadiya mapan mangal daw. Kapilitan nun ah. Hello, guys. Ah? Imaya, taumay ko itulot ti balon ni Mario. Aha. Naiba ka ngamin ni tatang mo, adi ka nagbalon. Ngamin, naaldawan ka. Iso nga inyagan kan Anya? Apaw! Nagganas nga no kasta. Agasam manday tapa nagayat kan ka ni Haira. Man-manuman ti kasta babae. Ay na. Intad mo dahi ito balon o di awatag, Haira. Para kan ka talaga dayta, Mario. Agyaman na ka. Agyaman na ka? Tamagustom ti inyag ko abalon. Baliktad Sika kumati agyaman Mario. Ay wala niya. Agyaman na iti dahi ito balon mo, Haira. Awan anyaman na, Mario. Ala, agpakada akon, ha? Katmangan kayon. Bye-bye! Ay, agasam dat. Babae pa yan, tiyo masidagkan ka, pare Mariaw. Mabisi na kon, pare. So, ang mga anak kon. Naimbag nga oras mo, Nana Marsing. Yawatan nakman iti may sa abungan at tinapay. Ikapiktuman? Apaman ang makasangpot ak iji balay? Apay, balasan ko. Sa dino tinaggapuam? Iji construction site a pagtaptrabahuan da Mario, Nana. Apay, nabiyom ka din ni Mario? Saan, Nana? Madlaw ko, adi nagsakayat ni Mario. Ang mga noawan at talaga ti panggap na ang mga sawa. Imposible mo't asan nga gusto kad ka kan nakapinpintas ka. Kan adan ka pa iti natalga na trabaho. Asino pa'y nga iti saan ang mga yatkan ka? Ay, nilang amin Mario ti ay ayatak, Nana. Katawanin sa bali pa'y. Diyak mo ano talaga adinak pagan ano. Nagkapoy ni Mario na ya. Sige, ipakitam ti panagayat mo kunkwana. Nunas kan asulisugam, aramidam. Anya? Ay, anya aklase ti pamagbaga dayta, Nana. Nagalas. Ori kas kasano, jak pulos pinanunot dayta. Apay lakay. Awan ka di pa'y nobya ni Mario akatrabahoam. Awan pa'y. Angam adamot ni Haira nga gusto unay kan kuana. Angam ti parikaut. Kaslasa na kayat ni pare Mario. Ay, apay. Napili ka di unay iti babae ni Mario?
Allergy ka numat iti babae, kunana. Ha? Ang amin posible ma, asan ama in love ki ni Haira? Ket no nakasingsing ba? Napintas ni Haira. Ay sayang nga talaga, no paluspusan na ni Haira. Awan mati pariko, ta single dadwa. Ang ammo pa ya, akin ni pare Mariaw. Nangan ka din tata. Itay pay alangan mo't nga urayin ka pay laag. At damot dito iti makan. Katuan mo't nga min tatang. Wow. Huhuy. Adobo akar ni ti baboy mo't gayam ti sida en tatang. Nabay. Napan kayo nagpalingke? Ay saan? Inted ni Haira dayta. Ni Haira. Di may dito'y balay. Katuan. Abay, di ka mamate. Ay na, talaga nasingpat na dya balasang. Nagpintas pay. Nay. Kursunada yun sa tatang. Sa bagay, awan dakis na. Anya, apay kumasyak nga sikakit di da kayo tiyag bagay. Ay na. No siya, allergy ak iti babae. Sana may bagay na Haira kanya. No way. Anya. Kunakit din itatang kanyak nga armak kano day jay Haira. Katuan mo't ngamin paray. Paluspok sampay lang nga yan ni Haira. Kat agayat mo't nga rod kan ka. Ay kasanon ngay no makasarak iti sa bali alalaki nga ayatan na. Ha? Amok akayat mo mo't ni Haira. Ang mabain ka lang, saan ka day? Siguro. Kanya siguro. Tibagam kit day, sigurado. Aramam kit day, tap nagkasar kayo. Saan mo tagnom umay ni Haira dito'y balay? Unag paiso Kapay adi ka sumungbat, Mariaw. Saan mo ka di anadamag? Ti anya tatang. Nakiasawa ka nun ni Haira itibak ng agwapaw. Amerikano pa'y kanaw. Ha? Di makalmot dagita dadakkel amatam. Kwa tatang. Naklaat ka niya. Uray di mo ibaga. Amok ka na sakit day tarik na. Kaslam tutudok iti dagom tapuso man niya. Da kayo matatang. Kapay ko mangagsakit tinagam ka. Kat allergy ka nga rod iti babae. Allergic nga. Ayawanan, Mario. Naladaw ka niti biyahe. Nana Marseng, saan ka di ngayon imay dito tirsi na yun ni Haira? Saan na namakao may dayjay? Gapot ang nagawi ng iji balay day iji bagyo. Kasta ka de. Apay ngay asan ang nagpakada ni tatang. Birbiro kan ni tatang itay bigat. Ni ka di tatang mo tibang sapsapol, wano si ka. Ni Nana Marsing met. Ay na Mario, aklo nam ngaminan nga agayat kamutan ka ni Haira. Kwa? Ay na, di ka nagpamarang Mario. Ang mga numasakitan ka laang inton maladaw ka. Di ka ngamin agkapoy-kapoy. Katno ko namat ni tatang ko. Anak asawan ni Haira iti Amerikano. Ay na Mario, kasla di mo am mo ti amam. Kististingan na kalaang dayjay. Sigurado akayat na laang ang makita. Nuan niya ti reaction mo. Agpudno kayo man tatang. Kanya kumati pudnok, Mariaw. Pudno ka di anak asawan ni Haira iti Amerikano. Katawa kayo pay. Sino tinakadamagan nyo iti day tatatang? At dati nakaibaga kanya. Anya? Unay kayo matan tatang. Day talagkat katawa ti aramiden nyo. Sapay nagalas ta katawa yo. Apay, Mariaw.
Apay asang kadamag mo mata ni Haira? Kwa? Apay, gusto kan kin ni Haira? Uwan tatang. Naamiris ko ako sunadak mat gayam ni Haira. Kunak man mo alerjim ti babae. Idi, tatang. Saanan ita? Ay na, kung kunak lang nga nakiasawa ni Haira, kaya't ko lang nga makita ti reaksyon mo. Imposible mo't ngamin pusong bato ka. Mbala, ibaga kung tipudnukan ka. Nagawid ni Haira ije balayda ije bagyaw. Uwan ka nung araw tatang. Ay, inton bigat. Nagluwasak ije bagyo. Sa pulak ni Haira. Pare Amado, pangasim man. Kaduaan na ije bagyaw. Ha? Anya ngay taramidan tayo ije bagyaw. Intaman sa pulan ni Haira pare. Ha? Apay? Mapukpukaw ay atap no sa pulan ta. Saan? Ngamjak lang amin amo ti balayda ijay. Iso akaduaan nak ijay bagyaw. Sa pulan ta ti balayda. Anya? Apay? Mapukaw kaya ijay bagyaw. Tamasapol nga itugot nak. Sikamot pare. Di ka makawawat. Malaman langan. Sige, kaduan ka mapanijay bagyaw. Haira? Anya ka di tinaskan nga ibagam Mario, ta sinurot nakpailaang diti bagyo. Umay ko kumaibaga nga agayataken ka. Ket no aklo nam ti panagayat ko. Agsublitan iji lugar tayo. Tagden natan. Ay na Mario, sika talaga. Idi awan nobyo, awan ibagbagam kanya. Ha? Ita tadandani akon makiasawa. Ibagam maagayat ka kanya? Anya? Adan nobyom? Wen, iso ana saya at imay kayo. Awisin kay kumakit di iti panagkalay sami. Inton sumaruno abulan ti kalay sami. Anya? Kag, anya ngay tirik na mo itamaryaw. Nagsakit tatang. Kastoy gayam ti mapay kan ayat ako nada. Tunay kayo man tatang. Katawan tak pay lang mat. Ay na, no idi pa'y kuma, pinanunot mo dayta. Amangan no inayat na kamot ni Haira. Saan mo't nga may? Tatong ka lang sa uka, allergy, ti babae. Anya nga ita, masaksakitan day tarik naman niya. Namok to ninton sumaruno tatang. Saan ko matgayam nga allergic ti balasang? Ipudnok to na dagos ti riknak. Tapno saanin na maulit ti kastoy. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, anya laki din. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. At yaman kamay, itingkay, panang tarabay.